Tulo ka adlaw sa di pa ang bag-ong tuig, napuno na og mga mamalitay ang prutasan sa corner Manalili ug Magallanes Street sa syudad sa Sugbo. Aron palihi sa mabungahong 2026, karong Lunes, Disyembre 29, gisugdan na sa uban natong mga kauban ang ilang tinuig nga tradisyon sa pagpalit og mga lingin nga prutas o uban pang pampaswerte sa wala pa ang bag-ong tuig. Sa pagsuta sa MyTV Cebu News Team, nagpabiling stable ang presyo sa mga prutas. Ang apple mokabat sa 10 pesos matag buok o 3 for 100. Ang orange 10 to 25 pesos, pears 25 pesos, pineapple 50 pesos per kilo, grapes 100 to 250 pesos per kilo, mangosteen 160 pesos per kilos, kiat-kiat 40 to 100 pesos per kilo, mangga 140 to 160 pesos per kilo, ug watermelon nga 50 to 65 pesos. Ang presyo sab sa lansones, mibalik na siyang standard nga presyo nga sa 40 pesos ang 1/4 o 160 pesos ang usa ka kilo. Kay numduman nga sa Disyembre 2024, misaka kini hangtod 400 pesos matag kilo tungod sa kanihit sa supply. Ilabi na nga off-season ang lansones ni atong panahona. Alang sa gusto lang og binuok aron pagkumpleto sa pampaswerte nga prutas, dunay ready-to-go premium fruit baskets sama sa gibaligya sa 36 anyos nga fruit vendor nga si Cherry Alahid. Diin giandaman na niya ang dulan na pulo ka buok nga laing-laing prutas sa presyo nga 600 hangtod 700 pesos. Kay na may time good ka na example mga call center. Dili na sila makapili-pili og kanang asa-asa pa dira. Kay example kami mahutdan mig stock sa ika-13. Moadto pa sila layo. Third times na nako nakatinda og fruit basket. Yeah, successful ra ma'am. Oh, naara daghan na. Apan bisan pa sa kadaghan sa mga customer dinhi sa Manalili Street, aduna gihapoy ubang mga mamaligyaay nga mipadayag nga mingaw pa ang ilang negosyo. Tapos ma'am, mingaw ma'am, uy, lahi sa una. Ay kuan man, ingin aron daghan naman. Horot-horot naman ang tinda. Ingin aron nga, pangita na may asa may mangumpra sa mga nakulang na mo karon das agman nga daghan kay naninda. Gawa sa tradisyon sa pag-andam sa mga lingin nga prutas, aduna say mga nagkadaiyang pampaswerte nga gipambaligya sa maong dapit. So karon na ata dinhi sa Magallanes Street o gawa sa pagpalit og mga prutas no, nasa tay nakit-an dinhi na si Sir Eric na maligya og kining mga pampaswerte. Process ani kay imo siya isud sa imong pitaka og naay belief na kung imo ni siya isud before New Year kay mohatag ni siya more abundance o prosperity sa umaabot nga tuig. Samtang laing nabisita sa MyTV Cebu News Team, mao ang mga mubasa og baraha sa may Plaridel Street. Di sama sa lingin nga prutas og pampaswerte, pipila lamang ang mukuha silang serbisyo nga mokabat sa 350 pesos pataas. Nahinabi sa team ang 52 anyos nga mananag-an nga si Ate Suzy, nga sulod na sa 30 ka tuig nagbasa og mga tarot cards. Usa siya sa tulo ka mga mananag-an sa downtown area nga pirming duulon sa mga customer nga magpatag na o mangayo og sa ilang kinabuhi. Bantuganan sila mamukuha na ko kay tanan, puros na tinuod ang ako ang pagbasa nila. Bantog na kay bago ko, kung sa'yo mga problema sa tao sa ako ang pagbasa. Kay pilagi ni sa bukog, huwag ko mahadlok. Kay gusto na ko nga makakuha nito nga ako ang third eye ma-open. Sa usa ka tuig, kaduhar kita magpa-carb. Gisuwaya namo sa MyTV Cebu News Team ang serbisyo ni Ate Suzy. Apan pahimangno, viewers' discretion is advised. So diri sa imong giwis, ma'am, yes, granted sa ato pa tinuod. Dok-dok ka pag maayo. So, ikaw taga-channel man ka. So, taga-channel ka na dyan na suya gyapon mo. Ato pa, ikaw usa ka nga gikasuyaan sa imuhang kaugalingong kinabuhi, ma'am. Ikaw man yan chariot, scorpion, kani. Dala lang imong gilaktan. Dili kay usara kabuk ang nasuya nimo duha tulo ikatulo ni. Apan, sa Katolikong doktrina, base sa Katolikong Katekismo 2116, ang tanang matang sa divination, sama sa palm reading, tarot o horoscope, wag gidawat sa simbahan tungod kini nagtinguha nga kontrolon ang kaugmaon sa tao nga unta pagbuot lamang sa Ginoo. Gani, gipangutana nato si Ate Suzy kabahin sa pagdili niining tarot card sa Katolikong pagtuo. Ania ang iyang tubag.
Oo. Ma'am, sa kaning tarot reading, unsay imong opinion sa kana moingon na kuani siya, kana makagaba ni siya, fortune telling, na basing dili ni pwede sa simbahan. Wala, di kaning bara, ma'am, dili ningon makagaba. Dili ningon makagaba. Kung ikaw ka, reading nga kantigo ka mo ampingan ni, imo gini siyang idog. Kay naam ni siya karma. Katoliko ka. Unsay imong relationship ni God na naasay kay ingon Sa ani na likod niya. talent ba? Sa likod niya, malay akong ipangayo niya. Nani mo tanan, makonsensyahon ka, magiluyon ka, manghinatagon ka. Pero, may pagkamaldikta ka. Kini si Liza May Piñaranda, alang sa My TV, Cebu.